karadyo ani ana sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Matagsaw sa adlaw. Sa pangasawa ni Sir Hans nga namatay ma. Hoy, hoy, hoy! Huboa! Huboa na! Huboa! Ang ano man ma? Ay, pangutan na pa man ka! Uy! Huboa na na! Dili maayo nga musulob kag sinina sa patay na! Unsa? Maghuboa na na! Huboa! Ang ano man ko musulob ko ini ma? Unsa man mahitabo na ko? Oh, dili ka lainan nga musulob kag sinina sa patay na! Kuan medyo lainan pero Aw, lainan man di ay ka! Huboa na na! dili man mahimo nga dili ni nako isulob ma. O ganong dili man mahimo! Nga patay na gud ang tag-iya na sinina ah! Pero angayan ako ini ma? Aw, angayan man ka! Pero dili lagi maayo musulob ka ano! Kay patay na tag-iya ana! Angay na ng hipuson! Unya, kay mao man ni akong isulob ugma. Ganong kada masabgi imong isulob nga anhira matasbay, manlimpyo man ta. Mao may gusto ni Sir Hans nga mao ni ako isulob ugma. Aw, Gusto ka masuko siya? aw si Sir Hans di ay naghatag nimo ana. Aw, okay ra na oy, okay ra. Patay na bitaw tong tag-iya na sinina ah. Mao okay ra oy, okay ra gyud kaayo. Dili to makakita nimo nga misulob ka ana. Dili na to mangigi kay patay na gud siya. Ah, dali abi nakabali ni mo ma. Sige na kanala isulob ugma. Nya, lisod jud kaay gud og mahiubo si Sir Hans nimo kun dili na nimo isulob. Isulob gyud na nak. Asa Matog maka- na ko, matog na ko. Oh, asa man ka matog? Adi ako sa sahog. Katri di ay. Saba kay nang katri ay. Dire. Lami anak kay itulin. Pero oy. Ngayon bitaw ka ana si Nina Aday. Misamot ka kaamag. Naputi ka anang kay gilo man ang kolor. Mura na kag prinsesa. Mura sa kaglanggam nga antulihaw. Mama sad uy. Pagtarong mo ba? Ngayon ra ba ko? Ngayan na lagi ka ana. Ngayan ka. Maubit na mao makanagipasulob ni Sir Hans nimo. O nagipasulob niya nimo kay angayan man ka. Ay napagsaba kay matug na ko ay. Alas 4 na. Hapit na mo buntag yun. Sayuhan ako Mo ni gitawag na padugang sa pusta. Mapaharan ako ning manglimpyo Ay husto. Akong pakuyawan si Ken karon. Magpakarakara ko nga musuod siyang kwarto, be. Gwapa na ba ko? Klaro man di kayo ang kwintas ni Kent dinhi sa kong liog. Pero, okay na. Si Sir Hans bitaw nagbuti ni sinina, Uy. Maayo da, kingit-ngit pa. Akong multuhon si Kent. Muhinay kong sud yung kwarto, bi. Ay, oops. Timpa, bi. Unya na lang ako magsapatos, uy. Diha lang una ka sapatos, ha. Balikon, teka. Kinahala magtiniil ang una ko nga masud sa kwarto ni Kent. Sure, gid ko nga makurat si Kent ining akong porma. Unyang akong tingog. Pinakarasap. Kent? Good morning. Manok ka doon ako gamay. Anya, hinayon ako gaabli ang pultahan. Maayo kahingit-ngit pa din sa sala. Mao na gid ni siya. Dili maglak sa kwarto. Awa,
Pabor gyud kas prank ron. Hinay lang. Oops. Open na. Ni upang kwarto sa akong BFF da. Mauna, miinom man gud. Ay, man tong switch sa suka. Tiara. Akong pasigawan. Ay, aso. Ay! Sorry! Ayasa. Unsa ba? Sorry! Sorry! Unsa man to ko nakita? Kalain sa ko nakita. Magpahangin ako sa gawas. Claire, anong niyaw kasong kwarto? Mama ko gipira din ni gabi ikod. Sige, Bira. Hain lang ako sapot. Lalo, mauwaw pagid ka nga makakita ko nimo nga ubo ka. Oh, unsa man eh? Anong wa magkasapot? Ikuha man nimo nga kasi nina. No. No. Si Aisha pa itong lisod? Oy. Naunsa man sa to bapayhana nga wa man manuktok. Gawas dito. Pagawasan ko nimo nga wa man dili ako sa nina. Pagtapis diha. Irog! Kalain kit sa ko nakita. Anong maumat ako nakita? Pagkalain kyud. Dili mahitabang masayop ko sa ko nakita. Silang duha kyud way mga sapot. Hayak. Nagkauli gyud sila gabi si Kent ug Claire. Wow. Kuya gyud og mahimo ning alcohol sa utok sa tao da. Abi na kog mugahe na sab ng umo. Sir Hansen, uy. Igam sa dinha sabtang tuwa pa kaslayo. Ano masigim kag tuyok-tuyok? Unya, masigi ka og liili sa sud sa bay. Nag-una di ka na ko din eh. Usa may gisigihan ni mo liili sa sud sa bay? Wa man. Ayaw pa makak. Pura pa magay kag nahasol. Wa lagi. Unsa man ganan kag kape? Gatas? Unsa man, sir, sulti lang. Kung sa gusto nimong painit. Papalit ba ka na ako og puto maya? Magpalit ko sa gawas. Naunsa lagi ka? Wa lagi ko maunsa, sir. Takaw. Pagkuta og kape. Dada din eh. Yes, sir. Wala mo sila sa sala, uy. Ari ko sa pikas mo, Agibi. Hindi pa ko ganahan nga makita ni Kent. Ako minao sa akong gibuhat, uy. Nanunasod ba sa to sa akong magputaw ko og kape. Ayesa? Gagang! Hello, Kent. Good morning. Ayesa. Ayaw po ko nang naugdautan sa mo nakita. Huh? Wa man. Kuan, sorry nga, sorry di ay nga misod ko. Kuan, gisulan mo ko sa akong kabuang ganina. Nakawana-wana ang tako ba nga hadlo kunti ka. Ayesa. Kung unsa imo nakita na mo. Ay, wa ko'y nakita. Kanang, ang ngit-ngit mo to dito. Sorry, gyud. Nakadisturbo ko. Sige ha, at imanon na ako imong kuyahan, sa? Ayesa. Ay! Aray! Ay, sorry. Napaso na hinuon ka. Manggunit, manggod ka na ako. Good. Napaso na lang hinuon ka. Good morning. Uy, pag maniho lang mong inyo diha ha, Amiga Claire. At imanonan ako si Sir Hans. Sige. Sige. Kent. Sorry sa nahita po ha. Paulit na. Ayaw lang gud kasuko. Please, Claire. Ayaw na punin akong problema. Please. Paulit na. Okay. Pero klaro kaayo nga nalain si Ayesa sayang nakita na mo ni Kent. Good job, Claire. Wa na kay isugo na ko, Sir Hans? Wa ko'y sugo. Busaling ko diha. Nagkape na ka? Human na, sir. Anong muro
Wa ka mahimutang. Kalayason na sab ka? Oh, dili man, sir. Usay di. Nakaila ko nimo Aisa. Mura ka og gikabuhi kung aduna kay problema. Dapasagdi na gud ko, sir. Naali kaming nakatuyok sa kong utok. Hans, mapauli na ko ha. Salamat sa imong pag-ani ha. Miga Ayasa, mamarahi ko ni mo, pi. Unsa man na, miga? Kuan, kanang nawang akong usa ka aryos dito sa kwarto ni Kent. Please ko pangita ato ha. Ha? Ay, Hans. Happy kay ko gabi eh. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!